Uy! Bali na, oy! Good morning vlog, welcome to my guys. Bagong mata, bagong gininhawa, sa bagong kinabuhi. Salamat Lord. Excited na jugay ko ba? Excited. Excited na jugay ko ba? Ako ang alaga, man good. Si Claudia, nga ako ang rabbit, is ready na mangguna ko siya i-meet karong adlaw or i-breed sa lalaki nga rabbit. So, I have 2 rabbits, lalaki ni siya o babae, diri sa ako ang cage. Problema lang sa akong lalaki, dili siya muhabal sa babae. But lang, kasi problema ato niya kay ang muhabal naman inoon, ang babae naman inoon, bali na mga baliktad naman inoon. Ang lalaki nako diri is 8 months, ang babae mag 7 months na ni siya. Ready to meet na dyan ako ni siya kay kailangan na nako magka-baby si Claudia para at least magamit na to ako mga available na mga kulungan dito. Duha pa lang sila dito sa cage na ako ang ipabuhat. Karon di man muhabal ako ang lalaki diri, ako ang dadun si Claudia dito sa akong tropa. Kay atong tropa magud nako, ilig sa grabbit, dagan sa grabbit. So siya ay makatabang sa kuha para magka-baby si Claudia. So gwapo to nga lalaki ang i-breed niya kay Claudia kay katumangod nga lalaki is condition siya, gwapo siya balibog, gwapo siya liwat. So himsog juga siya. Karon nga video, I hope nga sabayan ko ninyo. Kuan sa nako si Claudia, kuan ako sa kulungan, isod nako sa karton kay biyahe mi ni Claudia padulong dito sa Pikas Barrio, manlaki ni. Go! First, mag-glove sa ta para safety atong kamot. Kambrasan sa rabbit kitag gas bagay na sila ko. Kuan to natay karton. Tara. Claudia! Tas Pikas Barrio. Manlaki ta dito. Anihala ninyo para di hiluoy ang rabbit. Nani, buslot dere. Buslot dere. Halo na jud siguro ni sa bang paon na. Pakilid naman. Scotch tape ano? Ito na lang. Laki ta Pikas Barrio. Pikas. Tuwa na lang ni package padala sa Jinte. Tuwa sa ni baluton. Madam Claudia. Lagkit niya. Iglas. Ay, kito ni mo. Anak kay sulanan. Ito na yung na-package. Si Claudia. Abang-abang lang mo. Sunod na ni may tabo ron kay makitaan dyan ninyo ang pag-intimate nilang duha. Alright. Ready to flight na. Okay, let's ride. Sa wakas, naabot na dyan mini Claudia diri sa among tropa. So, layo din yung biyahe no kay pila ko kilometer dyan naabot ko silang balay. So, dito na. Na nato ni ang box. Padulong dito. Nata diri sa rabbitary ni Brother Ton. Brother Ton, shout out. Loyal daw sa imo, mauwi iyang imo. Gani si Grabbit diri. Diri ko gani kay makatuon ng good ko sa iyang mga tips sa rabbitary. Ang atong laki. Kuha ni, uy. Kanay mo niya habol sa iya ha. Ang pangalan ni Pingpong. Nope. Si Dre, oh. Si Buwan ni si Dre, oh. Oh, gusto mong ngayo, gusto mong magpaliwat sa inyo ha. Rabbit, kung wala upa-upa inyong pares di ha. Pwede rin ninyo ikuha na, i-jinte. Anak niya. Moto yung papa. To. Dapat na dyan may listahan. May mga birthday nila. Naras ninyo, handaan ninyo. Dapat napod mo itimbangan. Mga gamit sa plano mo mag-rabbit. Oh, first time pa manggod ko, new beginner pa ko. So, hope ko ano ni Claudia nga mga anak ng daghan. Start na me. Start na me. Unboxing na kay Claudia. Hello, Claudia. Ano di mo pa si mga Claudia? Buwan si mo ha. May na ninyo pag ano na siya mapahan ka. Naka-fall. Padayon. Yung siya mau? Dili naman siya. Iritada ngayon. Tilapan niya. Nga na butong laki gitilap-tilapan ni iyang kuan pero wa jud. Pa. Ay pag inarte dia Claudia. Pakipot pa jud ka ha. Tukuha si mo laki no. Cute.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Di na sila mo kang tanong. May bulibo ba no? Kaya nang namot bahay naman yung kulungan na ni. Sige pa na. Ayaw pa na ulit. Ginagawa mo! Akala ko ikaw. Uy, bali! Uy! Bali na, oy! Di bali ni mo ang naong na magyupa. Wala gina ito ng kaliwat. Bali na, bali. Adjust. Naong nga may ni mong giupa. Unsa naman yung mga kaliwat ng mga hayop sa balay. Sige na doy. Upa na, upa. Unsa man hoy? Mga na. Ayaw, gira. Bali. Isod pa dito siya ba? Yunayunan pa dito niya. Kani may muupa dito. Ito yung mga dito. Nah, di jud may nga na magpundo pod siya. Para kay Claudia. Dugay na. Nabitin naman jud si Claudia. Wala na, iupahan na lang yung ang lalaki. Di man upa. Doy, ipakaulo doy, nag-vlog ta doy. Sige. Sige ka na, paspasi. Na, sige. Na. Sige, naman sa hejod.